sa paghigog Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asit sa tagsa nga lugar. Mga kasakit o kasugo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ng sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit nga imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron mukupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga dagit pasitaw ug balak sa kinabuhi. Mga dagit pasitaw ug balak sa kinabuhi. Oras sa DXBD 11.3 FM, The Voice of Dapitan. It's 7:15 in the evening. Maayong gabi sa ato ang mga suking tigpaminaw, tibok sa Buanga del Norte. Kumustamos mga amigos? We are now live at Lawaan, Banunong, Dapitan City, a proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines Incorporated. DXBD 101.3 FM, The Voice of Dapitan. Sa makausapa, maayong gabi kanatong tanan. Kumusta naman ang ato ang mga silingan, ang ato ang mga kaparyentihan, ang ato ang mga higala karon? Mabugnaw nga sayong gagabion ninyo. Ato ang duha ka mga syudad, ang Dipulog ug ang Dapitan. Especially diri sa Dakbayan sa Dapitan, ang ato ang mga 50 ka mga barangay diri. Kumusta naman mo? Welcome na usab. Ding ato ang tulumanon matag Sabado, alas 7 hangtod alas 9 sa gabi, ang ato ang tulumanon mga tagik, pasiaw ug balak sa kinabuhi. Kining maong programa pagadalhon ni Inko Dunsoy, kining inyong ubos nga higala. Kauban ako si Tio Badok o si Kuya Romy. Apan wala si Kuya Romy karong gabi una mga kadi, kay doon na po siya'y gilakaw. Na po siya'y importanteng mga gipangbuhat. Usa ka kung makauban karong gabi una, way lain ang usapod kasingkuhan akong kauban. Tio Badok. Siya mo ako ang makauban karon mga kadi. Ay kining mao nga programa tulo man bikasingkuhan unta ni. Niya kay ang isa na may gilakaw. So duda ko ato murag nagkalibanga guro to. Agi guro to gabi Murag napanuthan siguro to gabi Napanuthan siguro to si Kuya Romy. Muna kining maong programang mga tagik, pasiaw ug balak sa kinabuhi, ipaluyuhan kini sa ato ang Batan-on ug Buutan. Matinabangon
si Sir Congressman Pinpin. Oy, maayong gabi ni mo diha, Congressman. Ato ang amigos kahanginan usab. May ligon usab siya og balak. May gabi ni mo diha, Congressman Pinpin. Oy. O usab, nagpalisab ka nato ang less water, ang tubig sa kaniyahan nga dili gyud mahubsan. Less water na ta mga kadi. Kanimutang diha sa Purok 1, Linabo, Dapitan City. Free delivery sila within Dapitan City area. Pwede po ta mo bisita dito sa ilaang refilling station. Apti kay lang mga crew diha mga kadi. Purified drinking water na gani, less water na kita. O usab, nagpalisab ka nato ang iPrint Digital House. iPrint Digital House, kanimutang diha sa Highway Lawaan at bangina siya sa may City Hall. Ang iPrint nagahatod sa ilang serbisyo. Kung gusto kang mukuha og police clearance at kulang ka dito sa iPrint, tabangan ka nila online. Kunya doon na pud sila bag-ong gipang offer nga mga serbisyo sama sa kung mag-process ka sa imo ang BIR. Ato lang tayo to, inquire lang tayo ni Sir Vixon Magdulot. Naapon na sila printing diha. T-shirt printing, tarpaulin printing. Doon na po'y gusto ka magpanindot kasi mo mga sakyanan. Pinagay sa mga sticker. Cutting po na sila mga sticker diha mga kadi. Himo po na sila mga lamination sama sa imo ang mga ID, school IDs, company IDs. Himo po sila plate number. Sitahon lang nato dito sa iPrint Digital House. Napalisab ka nato mga kadi. Hindi nga to ang programang mga tagik pa siya og balak sa kinabuhi. Ang Margie's Meat Shop. Ang Margie's Meat Shop nga nimutang diha sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Nga gipanagihan kana ni Ma'am Margie Albarico og gidumala ni Sir Edsel Baron. Presko kay lang mga karne diha, chicken, beef og pork. Naa diha kumpleto mga kadi. Unya presko kayo ang ilang mga karne. Gusto po kang magpa-reserve, gusto po kang magpa-deliver, andam si Sir Baron anak mga kadi. Apre sila kada adlaw. Nya doon na po sila gihatod nga serbisyo sama kung maggusto ka galing sa imong mga karne, ipag-grind nimo dito. Imong isagol ang mga panakot daan. Paspas kayo dito mo galing sa may Margie's Meat Shop. Doon na siya sa merkado mga kadi ha. Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Kanya karong gabi una mga kadi. Kaya nagyan nga ako ang partner si Tio Badok mag-uban-uban hantod kita alas 9 gabi. Nya doon na tay mga bala karon nga mga bag-o. So kay bag-o mang ligo si Tio Badok ug si Ingko Nunsoy. Doon na po tay mga balak nga mga bag-o. May gabi ni mo na partner? Mahing gabi ko. Sa atong partner amo naka-ari diri ko. Duda ko ato among lakaw gabi. Kaduda mga ito. Katong lakaw na mo gabi Tio nga dali ito among lakaw gabi Ikaw na lang yun mo ikulang dito og si Brother Dens. Wala mo nakakuyo gabi Mahirap po mo kakuyo kay wapon mo nakaligis og iro. Habit mo ko na balintong gabi Tio. Wala na untay ko, wala na untay tuhod. Nagano tuhod sa merkado ko. Lahi itong tuhod sa merkado Tio kay bro mo to gipang pulyo. Lahi man to nga pagatuhod. Kusog-kusog itong dagan gabi na ato sa mga 60, 50. Ikalit man kog labang ang iro. Wala ta ka break tagad kay og breakan po budo. Delikado man pong mapangos ta. Kada ining mata kanal na. Unang ato yung hangyoon ng mga kwadyo no kanang nang hukutay og iro. Kaya ato hangyoon ng iro nga di lang sila motabok og nay mo labay. Pwede pod. Mas maayos siguro Tio nga atong hangyoon ng mga iro nga ignain yung amo nga huktan gyud mo. Pwede pod. Anak lang siguro Tio no. Siguro kay basta inkwentro na to ng iro kita daganan na Dio di na to pwede pakasuhan ng iro. Nya wala pa imangko din anain ko. Wala mo angko nya ang iro ra ba nga kuan dunay sa nina na klaro kay itong nakaprinta ito Dunsoy. Wala mo angko Dio. Wala mo angko na iro ngalan Dunsoy. Nya bawal naman siguro magkukutog iro kanang daws kalsada siguro. Bawal naman siguro mamayron.
Ambot ha tiyo kay gikan pa diri sa dapitan hanto dito sa dipulog na amang gihapoy mo kalit og tabok kay. Murag bawal naman siguro na. Oh, mas maayog siguro no ang iro ato ang maymayan ang iro tiyo. Inom gina sila nga pahuktan sila silang kuan. Oh, mag-iya. magpahukot gid sila ang amo. Oo. Na lang atong hangyoon ng mga iro kay ang kinabuhi sa tao tiyo pareha ra pos iro katala ko ana tagsara tagsara oh. Maligsa na Linas to lang ng ng iro. maligsa ng iro kay di naman na sila tambalan. Oh, di na Oh. Magpakuan naman na sila magpalagay-lay raw na sila sa buknaw. magpalagay tiyo og magpapalis-palis. Magpapalis-palis kanang tao mo disgrasya wa gyud. Wala na. Wala ka gupas udlot biyabas. May lang napay bayabas karon nga Ano ba? kaniraban tiyo kaning lain pay ato tiyo basta padulong na bitaw Valentine's Day. Nahawan ka sa buta. Wala na, wala. ba? Wala na yung mga dahon sa bayabas. Oh, murag Iyanig. abot ba tiyo basin siguro naapa sa mga 11, 12, 13 ang mga dahon sa bayabas murag ipanguha na kay para ihunad siguro na tiyo. Abi na ako na naglampas na sila para andam na ba naglampas na dito sa Daplin. Pabasin pod. O nagdampas-dampas na para ini ko nabantin lang din. Oh, Pwede sigurado. naman na maghanik pug dahon saging ko para bugnaw. Pwede man tiyo kay burara po ka na nang burara po kag naara po ka sa lodging house. Kay bugnaw. Okay, bugnaw. Pero karon sigurado tiyo ang mga lodging house karon murag fully book na daan. Napiki na ron. Piki na. Kung nakatotoang wala nakapabuking daan, naapoy si kanipa. Doon naman po yung andere. Pwede mo man diri sa DXBD. O dito sto nga. Oh, Dito sto nga abanti na yon. Dala na mo katulgol para di mo lamok ko. napa kay ticket ya, tiyo. Kasi imong gipapultahan. Mana ra kanang no entry na no entry. No entry. No entry. No vaccine, no entry. O no vaccine no Oy, entry. shout out tayo sa to ang 8 million viewers ha. Sa mga wala pa nag-share di atong i-share ato ang live karon mga kadi. Aron nga magdaghan ta. Dahil katong wala pa nakapalupad sa ilang mga heart. Palupad na mo kay kaming tiyo karon gabi ura nakaitom. O, Kay ito murag Nakaitom. murag maglubong mo. igo kon ta tiyo, mo na nagpasabot nga nakaitom ta karong duha. Manambungay ra kita. Manambong na kita ning Oh, ko. manambungay ra kita. Karong Manghundal lang tani mo hunggal. manghunggal na ta. Nagpalit na ko katong tiyo katong isa ka tarong biswit. O isa ka tarong biswit ba kay Or to no ko na ayo. mo to ito inig-aksyon tuhak mo to ito ihampak sa kuras lubi. Dagan may siguro. Oh, daga na tiyo. Balikan magpangabilin mga nang ibang sulot. Bahala na diyan bago pa ng palit. Murag duda, Diyaan na lang gina. murag duda ko tiyo nakasuway mo yung inana ko. Mas bahay siguro dalon to kay Romy ba sila Tatay Pab, si Lolo Dodong, ilang Kuya Al, Delikado og ilang Kuya Bansky. mag-agoy-agoy siguro, mag-agoy. Mag-agoy siguro. Kani si Bayre, si Bayre EB. Sige nga nagpanilip ko sa school na, sige nagpanilip na. Mo pa na trabaho. Sige nagpanilip. Oh, katuto bantay katuto ang hawiranan dito sa tiyo katuto ang padalos o subos. Oh, katuto ang kwanto hawiranan. Oh. Wala dito. Yaman luwaan. Luaan yan. Pahit-pahiran na yun, pahit-pahiran. Inigawas dito sa kaguno yan, pahit-pahiran na namin. Abi nimo kung sa tunang lamhit dito. Shout out ni mo na Bayre. Live ta karon ha sa kuan DXBD 101.3 page. So sa mga gustong maglantaw sa duha ka mga singkuhan karong gabi una. Naman na, pulunta tayo ka ba ng bahay nga, Jisan, pulunta? Naada sa gawas si KitKat. Oo, naman skin ka tayo, isang ubalak mo na dyan ko ba? Bawaan gini ron og asa tama ning ato ni pasudlon si DJ KitKat karon uran-uran. Balak dili siya mubalak ko basta nasulod ba? Oh, nasulod kay pampaganam na nato tiyo. Oh, pampagana. Oh, pampahiter pa. Katian ba, Oh, katian? katian. Kunya doon na po tayo mga amigo diri sa live karon mag-ilog na po ni. Bantay pag andam ta karon kanan niyang top dash tiyo ba. Dili, kanang kay naglili raman sila sa live. Gan sige na sila kay ato maning bayin-bayin ng KitKat gid ron. karon. Komisyon man eh. Diri karon kuan na makita hitabo gini ron makitaan gining Oh. kata gani ron. Kunya ato daw i-shout out ni sila tiyo. Eh, Kay shout daghan out. na kayo sila sa ato ang live ato nang hinahinayon og pa-shout out ni ato ang mga higala diri nga mga Sakto ra po na pa shout out una kay kita ra manging duha. oh kita ra mang duha karon atong banatan eh. Good evening sa tanan-tanan gikan ni Inday Sal Mayula kag Babanwa. Asal o Sol asal da ini. Thank you for watching madam. Ilaya man siguro na siya. Murag naa ni sa Ilayat yo. Murag sa Bubunaw, taga Bubunaw siguro ni si madam. O sa diharan ni murag kabantay Mangkay man po na kunong wala maukay. Awan sa mga ukay ba sige na ukay. Kasagaran sa mga mangkay ron sige na mag-ukay. O DJ og moapil og balak i-text or chat pwede ra asa man pod. Pwede ra sa ato ang live nimo i-chat madam ang imo ang balak. Dayon pwede ra pod nimo i-text dire sa cellphone number 0907
0944-5857. Akong Osbon. Sa mga gusto magpadalag balak on the spot, karong gabi una, 0907-944-5857. Thank you for watching to Ma'am Inday. And also to Chrissy Rinasya. Pa-request og song. Kung sa may mo ang ay, dili ta karon maka-play Madam og song kay magbalak raman ta karon. Kantahon lang na ko kantahon. Basta na mo. Kantahon na lang. O, kantahon na mo. Kanang isa lang kalinya. Thank you for watching, Madam, ha. And ug gusto unta kung musalmot ug balak asa man pod nako i-send. Pwede ra diya sa atong live o pwede ra usab diri sa atong cellphone number 0907-944-5857. Salamat kay sa pag-share ni Ma'am M sa ato ang balak. Kanya, shout out ni GR Ponce. Si GR Ponce, migo nun soy adto ta sa Tugaya. Muha tag manok nilang yoyoy. Ako'y patay impas tang yoyoy dito. Hinay man tong sanggot tong yoyoy dito. Binaed permit tong sanggot ni yoyoy dito, GR. Sa tag pangabis. Oh. Nagod. Aw og dalon nimo si Bundoy. Okay ra. Di na kay nakadaga sa bundoy ron. Di na kay kadagan si Bundoy pero kadlukan to lawas ato tiyo. Lawas pa lang daan kadlukan na. Balag di kay kadagan si Bundoy sa una ko sugay ni mudagan si So kay Bundoy. mudagan ko puro na tambak sila sa bundoy. Klaro ana. Kanang tambak nga bisag ka na nang bag-ong gitambak tiyo, lapok mo na. Oh, moagi kita dito. Moagi sidto mag-abog-abog. bisag ganig lapok-lapok nag-abog-abog. May gabi ini mo diha daw asa man karong gibutan sa kuan Ginoo. Shout out ko nila ni Peter Daginutas ug Bundoy Ilkamil nga pareho talimay kayo. Oo, natagnaan gini na. Di lang kay nakatilamay si bundoy ron kay perting isog kay siyang asawa. Ay isog day asawa. Isog kay Inday diha. Og dili makabantay asawa kabalo na ka. Mo ang ginagpansimbag si bundoy yan. Sigurado gid basta dagko og mga lawas pansimbag ginataman. Ano ay gyud sugot anak doy nga himon kang pansimbag doy. Sokol gid doy. Sapa na siyang nuli. Saba na siya. Kasama na siyang ugang. Patay. Impas ayan na lang doy. Doko na lang dayog paalot. Shout out ko nila Peter. Talimay lagi. Shout out ko ni Rick Bation og ni Dodo Bukida nga taga Nasipang Sibutan. Sibutan dito no? Nasipang. Pandalaga man siguro namo. Nasipang Sibutan or Pandalaga. Shout out na lang nyo din mayong pagpaminaw ha. Ikalusab ni Ma'am Karen Mi Ilumbaring. Hello DJ Ingkudunsoy, DJ Badok nga gwapo. Shout out ko sa akong sa mga Ilumbaring family at sa friend. Request ko og bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa DJ Badok? Bakit ikaw pa Ma'am Karen Mi Ilumbaring ang request? Bakit siya pa? Oy sa mga Ilumbaring family di ay anak ni kuan ni Jusar Ilumbaring. Singkuhan po to. Dito sa may Panas. Minato rin sila tiyo sigurado. Minato sila. Magabi siya kasawa diya nga mangtas pud murag bagong napusuan. Delikado din na kay Delikado mga. po na, di magaya na. Kulwa lang invite tong tag birthday dito tiyo. Sa tuig imong giingon tiyo, mangtas. Arebe. Dili kay nakabulo man kong isog kay asawa ko kay kaban may medyo sa trabaho si Loretta. Dayon. Kasarang kon. Kasarang sweet. Dili sweet man kay si Josar sweet. Sweet. Pan bitaw kadagan lagi. Ada piti gyud. Dere na gi kuan na gi bulabog nang di ubad. Waman galantaw sa live di bulabogo na. Katingin na minaw taron. Good evening DJ. Greet lang nako akong mga anak nga mga apo na si Kia og Krits gikan ni Maricel Abuso Figuration. Salamat kay sa paglantaw sa ato ang live madam ha. Sa mga wala pa nang share nyo ato ang live. Shout out sa tanang naglantaw sa live og shout out po sa Trupang Siaw TV. Subscribe no mo. Pahuway sa ko sa Trupang Siaw bay. Pahuway sa ko vlog karon. Suportahay sa ninyo si Bayri EB. I-search ninyo sa YouTube ang Kaamigong Bisdak YouTube channel para mag-support sa mga local vloggers. Syempre, taon niyo yung video at least 3 minutes to 5 minutes ay mo mag-click sa subscribe. Nana na siya para dili masayang. Kay usahay ko dinig mag-subscribe ka diretso, mawala man ang imo ang pag-subscribe sa sunod di nakakakita sa yang video kay wala day ka naka-subscribe kay invalid man to. Wa pa ka nakalantaw sa yang video imo na mangi-click ang subscribe. So dapat mulantaw sa kag video daan ay nimo i-subscribe. Search niyo YouTube Kaamigong Bisdak. Ayaw mo saba kay sakpan taan
Hugmil ra ba ang mga kogon dito? Lagi. Kagugnan po tirada ano ni Bayre. Ito mo na siya kung inig kumagkaon niya daga naman kakugnan. Iuho to yung balunan sobra dito sa kagugnan. Murag ka mura bang duha nakahugmil sa kugon sa taas, bahala kang malit. Ay sama ba kay ag manok ni kuan ba, ag manok ni Balyadares ito bay. Isulod yung pagi. Dito mo na siya sa bato maglingkod-lingkod ayon, bato. Dito. Pungkalo dito. Nagpungkalo nagising, nagtangag og gamayng karne. Shout out ko ni Rizal May o ni Jerry. Salamat DJ. Kika ni Rizal Abuso. Thank you for watching. Tamura ba tig sani dakop sa piso sa gilid sa suba. Isulod sa palunan. Kaabot ba ka to ang kuan sa una dito sa may tamyon kato ang hugos-hugos bitaw nga tulay? Kuno sa una katong sa panggakit. Oh, sa gakit ba? Kay nundom ko na sa una doon na may amigo dito si Gisto ni Palomar. Kaila siguro kana. Oh, sige, Gisto ni Palomar nga dito na siya tatua. Murag taga dito na. taga-tamyon, taga-tamyon. O murag taga tamyon or dito na dapita. Tabok nila, tabok. Oo. Silingan man silang GP na pigkit dito out GP labad-labad. Ako ang igagaw. Silingan na sila dito. Pagka-auto na tiyo, bitay-bitay siya dito sa kuan kanang hunos-hunos. Dala siya to ang yang bag nga. Tao to yang bag parehapos bag ni Samuel Roy nga. Tama sa tuhod. tama sa tuhod ang bag. Saka-saka siya dito. Saka-saka niya tiyo gituklod pa bidaw siya nalahos gitaw siya sa tunga sa suba. Lahos siya sa tunga sa suba niya nagbitay ang bag nagkurog-kurog na gutawon siya kay ilay-ilay na siya. Dugay po siya gibira to tao mga haplo. Katawa sa akong mga amigo sila mutong bayre siguro silang burlado ato. Tawa din mga bataan din kinakamalimtan ni akong mga kaagi sa akong mga amigo dito ba. Kamura bay shout out di ay kay Digardlo Acopio o kay Lynn Rosiana Acopio. O ilan taon sila karon sa live diya sa Manila. Salamat kay inyo diha. And shout out also to Ma'am Ivy Sumagay Tattoo. Boy called Eve, shout out. Hi kuno. Now kuno nga kagabion. Shout out ko sa tanang listeners o viewers then sa tanang DJ. I love you all. Ika ni Ma'am Ivy Sumagay. Asa ka karon nangawan madam? Asa ka karon naglantaw? Bini mo da. Manihapon tanin ninyo ba dok? Og ingko. Kini law amo sudan. Kauban nako si Bation karon. Bay nagkilaw-kilaw dai mo diha. May pamuda nagkilaw-kilaw kami taon diri. Kapamukot siguro na puno. Ha? Nakapamukot og nakapadulos. Karon nga lang ng padulos diyo diha og basig lahi na inyong gipadulusan ha. Ang lahi na nga pamirta tiyo ba? DJ kamo mantong sige og lom-lom dito. Loom-loom dito god sa hagdanan akong nasilipan. Pero kung silipan ni isa kakakuwang ay. Kung taon mi nasuka din na nagkuan-kuan bay. Mama siguro na siya katong mamunog bato resta. Klaro ana. Ay magklase sa una si Sir Dagumo nga. Kagulkul mo ng atop. Una, may talent ana niya bataan. Sa una tiyo, di ko malimot ato tiyo nga ni apel man tong grupo ni Bayre sa una o kanini abitawng kuan. Kanini ang apel og sinulog sa una. Apel sila sinulog niya. Under na sila ni Sir Pangilinan. Imo pa bitaw sila katotoong kabayo tiyo. Imo kay kasagaran sa una sulangon. Kuan man sila kanini ang permi man silang mawinner tiyo. Labi na sa mga contest-contest. Imo dahil kabayo sila ni Bayre. Imo sila kabayo dito kauban atong mga tambaluslos mong kauban. Pag-ingon nga sir, human na. Sukuha kay ni sir lagi. Kaya ang ilang himo kabayo pato. Pagkaalaw sa makadaog na rin kinabayo festival ko na. Kaya pato may gipanghimo sa mga kanahan. Hindi ko kalimot at tutuwag ilang. Shout out din mo diha bay. Ako ara na si Kit Kat ha, walay manghilog ana to ana. Gasugod na. Sugod na. Pero kansila na sila kay galilira man sila. Lele man sila nya kita na aman ta dire. Nadaghana sa heart ani. For you mga DJ, I love you all. Ay atuagin ning duha tiyo ulay magsamok. I love you to ma'am. Oh, I love you to. Mahal ka po namin. Pala
Tagalog pala kami. Tagalog pala ka. Asta po ka. Mga ligo pamangali sa suba sa una bay. Maudto. Ligo na sa bayre mo kasubo. Oh. Sakpa na sila to principal nito. Pag imbarguhon to ilang brief dito ng pagtaguan sa kuan puno aslubi. Minpid naman sila yung dapat sa ba. Minpid na ini uli. Minpid na lang uli taon kay wala na yung mga gipang sulog tanawa. Daghan mang makarelate ani gud tiyo labi na itong mga batang 80s. Batang 80s, 1980s. Nice lagi inyong cam karon kay naslim mo mga gwapo, makagwapo ang cam. Siyempre gwapo pud midaan. Ay, agsadiha gyud. Gwapo na midaan. Maunang salamat kayo sa cam. Scam dai scam. Scam dai. Scam dai scam. Bago bayag cam ning DXBD. Abi nilag minus daghan ba putang kuan tiyo kanang Abi pa lang. daghan putang sponsor, daghan putang mga ads. Abi pa lang. Muna nagpasabot na nga productive gid kay tiyo no. Daghan po ng black timer lang ko. Daghan po mga kulo conditions. Basta na yung black timer ato ganyan sang tagahi kayon bahala talaga sa tam ka program kay income mo na sa istasyon ang Income na sa stasyon di na balibaran bisan kinsay mo kuha di kin balibaran. Oo, labi nagnaay naminaw karon tiyo no. Kung gusto silang kuan po diri kana na ang mupadangat sila sa ilang sponsor. Sponsor sila sa tuang mga programa diri. Kalipay. O pwede sila mo PM ni tiyo Bado, pwede sila mo PM ni ang problema ng PM ko kay ag PM is daki naguba akong cellphone. Tana ra. Diri na lang mo niing ko dun soy. Diri lang mo ko dun soy. Pamahin lang dahil pamahin. Bahin-bahin na tayo. Kasi dahil ganahan sila nga magpa-sponsor, doon na sila yung mga tindahan diya. Doon na sila yung mga ginagmayng negosyo. Gagmay ra man pud mig pangayo diri. Pangnamnam ra gud, pila ra gud na pangnamnam. Isnak naman da diri. Buhi ra ba? Kabayo na lain kaayo naghimo. Samot jud kadako tiyan ni Sir. Ayaw. Bad. Shout out kay Bation Rikrek nga gwapo kaayo og si Peter naginutas nga gauling pa karon. Nindot man karon mag-uling kay makitang aso. Taro nga lang ng inyong uling niya og di mo makasabas yung silingan na napuot na kayo ba. Lagmit na kwan siguro ka na magbala ra bukag bang bala bukag din isudro na lobi dito kat dayon. Dito ra magwan. Dito sa asis bukag Delikado. Kusga ng namnam para makadungog si Sir Ivor. Uy, ba maing gabi ni Sir Ivor. Diya sa may Aplaya Bida. Baka naman sir, baka naman. Lamir ba kay na iyang mga pagkaon dati. Pero kung unsa man gani sir, kung pananglitan magpadala ka karon. Ayo lang pug apilig pork. Kay kaming tiyo badok mga on with chicken lang. Chicken, beef, dayon. Pwede na po. Pwede na. Beef, lop. Basin day ang pampagin niya karon tiyo basin kadungog pod. Dapat tayo mga ilatan ro dito. Oo. Dahil ana bitaw ka MG tiyo kana na ang sa ilang kang Ma'am MG. At magda sa may kuan ba kana na bitaw sa Furinaria at bang diha. Patay ka barbecue na lami po na diha. Lami po. Basin di ka ato ko. Basin day kila putag tagaan ri tiyo no. Dili gid patong to dito. Kuhanan niyo yung bahin ri ay na mo sigyaw-yaw dayon. Pwede mo na dayon tiyo. Basin mo kuan ta diri naog ta diri. Adto ta dito. Oya tong oras dali ram ko oras diyo, 7:40 na bilis kagabion. Sige ra tagayaw-yaw diri pa. Sige magkuan si Rico diha Sige mo siya una mo na siya. Sige magpanganod. Bisag magtalitira. Speaking of panganod tiyo, kani bito si Bayre. Nana si taas king tugsok lubi tiyo. Mangatang ra siya, mangatang siya dito tulay sa Tamyon. Mangatang na siya dito muna iyang kuan dito kalaki. Diri nag-text diri tiyo. Ayaw ninyo hilabti ninyo akong darling ingko. Akong darling ingko. Ayaw ninyo hilabti. Ayaw ninyo hilabti akong darling ingko. Patay na ni. Patay na suko na si Quick di nato hilabtan tiyo. Yaan na lang dugay nito. Imuana sila. Imuana si DJ KitKat. Quick. Kami mga ano na. Ako ra na si KitKat away na ayaw na ninyo kuwaa kay na isuga from Inday. Si Inday Saway. Akong balak ingko dun so ipahinungod ako sa akong umaabot nga darling nga si DJ KitKat. Wow, Philippines. Likadong nanagi maminyo iko. Minyo lagi daw, minyo lagi siguro. Minyo lagi akong partner ani, wala ka na kita ani. Gikan usab ni 458 no, high ra kuno high. We have a caller ato sa ning hatagag pagtagad niya to ang tawag tiyo. Sige. Hello, maayong gabi.
Hello, good evening. Hello, may gabi eh. Hello. Okay, nawala, Teo, nawala. Balik lang tawag ha, to ang caller. (0907-944-5857) sa mga gustong mo tawag. Una na tayo balak Teo sa ato ang sa ato ang live. Okay na. So sa balikan ni ato ang caller karong gabi una. Hello, maayong gabi eh. Hello, DJ. Lah, ka-cute kay sa tingog. Kinsa ni palihog? Hindi mo. Hindi Ay, di, naipit man ni naipit. Maayong gabi ni mo, Inday Marimar. Ay, gabi po, DJ. Yutro man imong tingog, oy. Mura mag 16 years old pa ni Tio. Sabi na ako, murag na ego. Ala, di po ko 16, DJ. Kanta di po ko. 15. Dili. 40. 18. 18. O, pwede na. Pwede nang mag-uyab-uyab. Ay, wala pa ko na, DJ. Wala. Ipide ikaw na, DJ. Aw, depende. Pili lang ka na mong DJ ba, Dok? Dili, pwede, makikidate ko na isa nimo karong 14 inko. Oh, makikidate siya. O, mag-date mo, dahi. Kidate kang inko, dahi. Ay, patyan bulit ang pakita. Dili, makikidate ka ni inko karong 14 pohon. Ay, pwede po. Oh, sige. Diko. Sige. Tio, Sagot ras, Tio. na ko, sagot na ko. Ikaw ra, Tio. Ikaw Oh, ra. nagsabot na mga ko. Dili, ikaw ra. Pwede ka na mata na, DJ. Oo, unsa man? May po, no, kana ko, di ba, naghugot-hugot man ako sa makadate nilang daog ni Dodoy. Oo, hugot. Doon Yan hugot. ang sa niyo, DJ, kung kinsa lang makadate yun. Oo, i-announce na muna. O kinsay Ano makadate. sa po, DJ? Ha? Ano sa po niya yan? Siguro ugma, i-announce na siguro na ugma sa their heart or minaw lang basta ugma murag i-announce na siguro ugma. Kung kinsay makadate ni DJ Badok og ni DJ Kate Cat. Masaan na DJ ng their heart. Their heart is 1 PM to 3 PM ug mga adlaw. Wala mo ko kapaminawa na, DJ. O lagi kay busy na pud siguro kasi mong life ba. Dili, DJ ko, DJ, na busy ko, guanong ko na guan ko, DJ, nagtula ko. Busy naghakot og kuan kahoy ginabas. Dili, na guan ko, nagtula, sige mo, gugdula, voice tip. Mao di ay. Sige, padayon sa imong greetings sa Marimar. Ano ni wala ni Ching kaming gabi. I love you ni Mommy. Hi lang ni Dodoy Badok. I love you, Dodoy. Wala natin duha di ka. O kambirang duha. Kay nami Aboy, kidapon jud mo ko. na nami lakaw unya ang DJ Badok mag-date ming duha. Ay. Kay ka ng mga babae paasa. Ay, logo lang akit kasi po tanging na ko bisog. Pero kaya na sa tanang namin na hi sa mother nga po sulod. Kaya lang sa akong tita diyan sa Panunong. Hani mo na tita wa pa ko nilitita kay. Na busy ko girl skip dire. Dahil hay na po dito ako mga friends sina Don Catrell nga sige na po sige mga way kay ilog daw na ako sige Kit Kat. Natuara. Ano mag-ilog bang mo kamera man gud ani diri inko. Mo gani. Ayan Dahil yung hay na po dito doon takisyon nga nindot kayo sa mukanta buhapon. Mo lagi may kay tingog si Dudong Takishi no. Ako na ba itong gi-record? Ay, maayo kay gi-record nimo. Dahil gi-record na po na ko yung mga tingog na kuan mo maganta. Oy, salamat kay sa imong pag-record ha. Dayon. Dayon, naba ko na record day. Oh. ha? Naba ko na record ang kanta. Sure. Lagi. Lagi wa mong kusukad na kanta. Ha? Lagi wa mong kusukad na kanta unsa pag-record. Ay, yun ang gusto. Putlo ko ang recording na yung kapo nagbutom nga po. Dahil mo na puslok. Ano yung payo pag umanog kanta ang tanong. Nanahin na po na ni manager. Ubahan na ni Ma'am Ivy. Dahil sa tanang mga kaubanan yung mga gwapa o gwapo, liwat niyong duha. Salamat. Dayon, naway ba? More ko yung balak si Jinko. Okay, unsa man nga balak imong i-request? Ay, kanang about sa mga gupa. About sa Valentine's. About sa Valentine's. Sige, about sa Valentine's yun, tamo balak mong duha ka mong duha. Okay, doon namin mga balak. Nanay Sige. gandam sa Ingkod para Valentine's. Sige. Salamat din sa pagtawag ha. I love you duha. Okay, I love you too and good evening.
sa sunod sa baduin ko, pag imo na pagbalak ka nga hagmil na gid ang title ko. Murag ana gid tiyo. Kay huma naman Human Valentine. Valentine, di nga hagmil na ana din ko. Nangatunas ng mga tabil. Nga tunas na nga hagmil ana. Okay, mubalak sa tatyo. Imo natin ikaw na ikaw. Ladies first man, ladies first. Asa na ni? Kat sulod na dikat kay balak na ron. Kini nga ko ang unang balak tiyo kuha ni siya gipadala ni siya sa ato ang texter, dugay na ni siyang gipadala so wala na ako mabasa kay nadugay-dugayan gini siya. Nadugay-dugayan niya. Kini siya gikan ni siya ni Evil Kiss. Agatuan ni siyang suking tigpaminaw tiyo. Diri sa may cam o sa Pitusan. Pitusan. Oh, si Evil Kiss matud pa niya diri. Good evening DJ, shout out ko ni Emmet Utay diri sa Pitusan. Lihog ko og basa sa ako ang mga balak DJ. Thank you. From your loyal texter Evil Kiss. Diri yung iya ang title sa iyang balak tiyo naguluhan og akong pilion. Kung ako ang pilion. Sa kinabuhi o kamatayon. Mas pilion ko ang kamatayon. Kung ako dili musugton. Kung ako ang papilion. Sa gugma o kwarta. Mas pilion ko ang kwarta aron paliton ko ang imong gugma. Kung ako ang papilion, sa langit o sa impyerno. Mas pilion ko ang impyerno. Basta maoy sugo nimo. Kung ako ang papilion, sa kagawasan o sa prisuhan. Mas pilion ko ang prisuhan basta ako ang imong pakaslan. Kung ako ang papilion sa kalampusan o kapakyasan, mas pilion ko ang kapakyasan basta ikaw ang hinungdan. O kato ang balak ni Evil Kiss yo. Bitin apa Pabitin niya ang balak yo. Dugay naman niya ning gikuan labay dire niya. Nadugay na ko og basa. Mao nang karon pag inako na kuan tiyo. Nya matud pa niya dire do na siya ikaduhang balak tiyo. Happy evening DJ, please read my balak and also please shout out Inday Lisa Emmet Utay og sa iyang mga anak from Evil Kiss, Evil 24 gikan sa diri sa Pitusan. Titles still remains. Still remains. Nagpabilin mo banay ko na natiyo murag di man kay nako na makuan. Murag di mo gud kay takabalom mo kuan tiyo. Dirita sa iyang ikaduhang balak tiyo. Okay, butangin na dayon ko. Ato ang hatagan og pagtagad ni iyang ikaduhang balak kay utangan manggudaan ni. So dirita sa iyang ikaduhang balak karong gabi. Samtang nagtutok ko kanimo. Sama sa bituon ang nakita ko. Ikaw ang nahimo kong kusog. Pag-atbang sa mga pagsuway. Ikaw ang nagpabaskog. Ugugma ug mga kalipay. Bisan pa wala ka na hangtod karon. Hangtod karon ikaw pa. Ikaw pa ang akong gihigugma ug dili na makalimtan pa. Salamat kayo Evil Kiss sa imuang balak. Bitin magyapon bitin. Pinapitik ay ang balak. Parang kay pinabitin murag naapagit siguro na yang Sabado na pudpohon. Unya ato ding isunod ang balak ni Quick tiyo.
Tangin na daan dai. Oo, Kuna ato pag ang birahin na barangay. parang dili mahinawain ko. Oo, musuko ba ni si Oo, Quick musuko Quick ni si Radio. Quick. Basta dili na to mabasa dayon tiyo. Kay motulog na ba din Oo, ko. mana din na siya nga matulog na ko. Di na ko maminaw. Ako na ning gamson. Oh, gamso na lang na ko ni. Mamawas na. Oh, mo nang ato gining basahon dayon ning balak ni Quick Quick kay mo gini ato ang tulumanon nga katog yung hatag ag pagtagad ang mga balak nga gipang padala diri sa ato ang tulumanon. So ato ang pagbukikion sa Tritio asa gutong kuan pinaka-paborito nga kuan ni kuan Quick Quick dara. Commander. Mo ni paborito niya. So mayong gabi ini mo dia Commander Quick Quick sa may Purok Bato Banunong. Shout out sa inyo mga silingan da Commander may gabi. Oo. Dirita bunala na to ning balak ni Quick Quick ang title Mahal Kong Anak. Mahal kong anak. Sa dihang abo kang gipakatao niining atong kalibutan. Among pinangga nga anak. Dako kaayo ang among kalipay. Kay amo kang panggaon hangtod sa imong pagkabuhi. Ning kalibutan, ako na ning kamot. Naningkamot gayud nga ikaw adunay kurso nga mahuman. Ako mo mata gayud kung ikaw muhilak. Kay gigutom na ako kang timplahan og gatas. Aron ikaw muhilom, ako kang kuguson og isayaw-sayaw. Ug kantahan aron ikaw makatulog pagbalik. Apan ikaw nakatulog pagbalik. Apan sa dihang ikaw midako na. Ang amo nga kahibulong kay ikaw misulod sa bisyo nga perting kakuyawa. Bisuyop ka og marijuana. Sa kadugayan miapil ka anang shabu. Dako ang among kaguol pinangga namong anak. Sige lang kami og hilak. Unta maluoy ka kanamo anak. Dako ang among kalipay kaysa diha nga nakita nimo. Nga sige og hilak. Ikaw miluhod at tubangan sa imong mga ginikanan. Mangayo ka og pasaylo kanamo. Sa among kalipay, amo kang gigakos ug gimaymayan. Kaayaw na gayud pagbalik anang bisyo nga imong gisudlan karon. Muhilak ka. Ug misaan nga magbag-o nadak. Ug dako among pasalamat sa Dios nga iyang gilamdagan ang hunahuna sa among pinalanggang anak. Commander Quick Quick. Wow, Philippines. Ay mo tagin is Commander Quick ko. Nada ni Nada ni anak ni si Quick Quick. Paabot anak lang kwan siguro. Oh, anak nila ni DJ Kit Kat bay. Mo nang nakuan gyud sa KitKat dai ko kay may manday kay mo tagik. O maayo mo tagig si actually si DJ Kit Kat ganahan pud siya og mga taong may mo balak. oo, kanang balak nun ba? Kay balak nun. Oo, anang mga balak nun mao nang usap pud siya sa ganahan pud idol pud niya si Quick Quick sa mga balak ni Quick Quick. Basin sila di may magkadayon tiyo. Kasi pap kani silang GR Ponce, Pap Harni. Kapan sila yo lay ora kay ni. Silang Benji Ritada. Bali lay ora kayo, dili ka balong balak no. Salamat kay Quick ha sa imo ang manindot nga balak niya. Balik ta diretyo sa mga pa-shoutout nila. Balikihan na dai ko kay murag ubay-ubay na gid ko. Nagsinumbagay na niya ang mga ka-viewers dire. O murag yang nagsagod sa kuan. Ato ding gawon dire asa naman to ata. Yes, ubos-ubos na siguro iko. Dara. Ya sa ka RG Ponce ka na. Murag yan. Ayo manam nato basa nang ka mamingit din kaniya. Shoutout kay Jobel Palaray og si Angga Palaray nga naglanda pa karon.
naglanda. Daghan gid mahal ko siguro ko anong tiyo no. Mahal ang koprahin ko. Mahal ang Basig kopra. nanganod na sila sige Ah, magtalit. sige panganod. Oh, sige magtalit. Talithi niya nanganod. Murag duda ko lahi na tiyo. Kay uban na ba tiyo manganod bitaw tiyo? Oh. Nganod ka. Abi nimog nanganod aga to daing mga lubis bilid gipaligis Oh. tuyo. Inana ako na ko. Basta magtalit mga banti na yon. Kapante na dito. Oh. Mo puli trabaho ni kuan, bayre. Buhi pa ang imong bike sa high school bay. Wala lagi patimbang na siguro to. Uy, dunay balak diri tiyo. Ikaw ba saan ni tiyo? Kurang kisur kay ko. Ikaw dakarna ko ikaw basa ko. Sige Ikaw sige. basa niya. Ato sang hatagan og pagtagad ning balak diri sa undas pati ha. Sige. Kay mawala niya di ba? Ma-erase the board niya ni. Sige ko. Ato sa ning kuan, ato sang ihatag ning balak diri sa kuan. Pero Tagalog man ni tiyo. Murag Tagalogin mo na. Tagalogig na lang natin to. Tagalogin mo. Oh, Tagalogin na lang natin to. Antusin mo na, antusin. Balak ni Ma'am Karen Karen may Ilumbaring. So ato ning hatagag pagtagad ning balak ni Ma'am Karen Ilumbaring, Tagalog version. So ato ning partneran ning Faithful Love. Kung hindi ka niya kayang piliin. Hayaan mo, hindi mo kailangang baguhin yung sarili para piliin ka. Ng isang tao. Kasi deserve mong mahalin ka. Kung sino at kung ano meron ka. Kung hindi ka niya kayang piliin, accept it. Huwag mong palaging iharap ang sarili mo sa isang taong tumalikod sa iyo. Tandaan mo, may taong darating sa buhay mo na mahalin ka at tanggapin ka ng buong buo. Wow, kanindot saya ang balak nga Tagalog tiyo. Pabitin po gayo ang balak ni Ma'am Karen mi Ilumbaring. Salamat kay mo ang balak madam ha. Dirita to ning wion ning ila ang mga pa-shout out diri. Hi, paligwat. O sa tanang taga Antipolo request kog song Langit nung Himaya Ide Peregrina. Salamat kaayo gwapo. O nagbalak ba ta karon diri ha nagbalak. Si Ma'am inahako sa mundo. Oh no, ligwat. Salamat haare. Ligwat mo itiyo nga. Balak ni. Kanya naman ang gabi David mong ligwat. Oh, ta gabi magligot kay. Kanya nato ligwat. Kuan magutiyo nahisgot ngud ta kanini ang panganon god. Kay abi siguro ni madam nga naglugit na wa pa punta naglugit god. Oh. Wa pay lugitay ni. Unya pa. Unya pa na ligwatan. Unya pa na lugitan. Unya na lugiton madam ha. Sulay ninyo og kuha si KitKat katilaw mo nako. Kani tininood na gid tiyo, tininood na ni. Di na kahit Pero ganche lang gid ikaw kay na lili raman sa live. Oh, lili sila nya. Ato personal mo ginato ana diri. Naman na to ang sako tiyo. Kunis man skit kanya bahinon man ni. Naala to ang sako. Matod pa ni Ma'am Maria Gina napikit palpagan ingko dun soy uli ko karon diha kay makig-date ko sa Seoul ayaw baya pag adto didto. Di ko moadto didto pero bantay-bantay lang kay magdala migtaron ni tiyo. Mangungga. Oh, hugang ko lagi na inyong likod. Inig aksyon tuhak. Bunal tiyo. Kuya Rumi. Si Kuya Rumi may itig Sniper to. Snipe na to layo. Papahapa niya nga pag aksyon nagtuhak mo. Sinyas dito siya. Ako dito tiyo bunal tiyo. Lapdos ligway kaluoy ng taro Tanaon tag di mo ko balik. Pero ay di mo lupa ng maya. Shout out ko ni Joseph dito sa tabi ko. Gadanghag. Gikan ni Mel Baro.
O anong gadaghag ko na paluar ko na. O ikaw ba dinanghag ka ba? Nya matod pa diri ni Jusar Bulay og Ilumbaring. Shout out ko inko naminaw sa akong amigo. Naminaw sa akong amigo Tio Badok sa mubalak na karon. O andam na gyud. Nindot kay ra baning balak ni Tio Kwadap ara ni ang si Tio Badok lagi mo mubalak ani karon mga kadi. O nya atang-atangi gyud ninyo. So ato sang paabton og 30 reaction. Shout out niyo ha. DJ pakigreet sa Abila family. Thank you DJ gikan ni Lilia Abila. Oy sa mga wala pa nag-share sa atong live ha, i-share niyo atong live. Dayon sa wala pa nag-comments, sa wala pa nag-react, react na mo diha kay si Tio Badok na ang mubalak. Ako sang basahon ning mga pa-shout out. Naminaw ra ba ko tong asawa ni Diyos sa ring ko ingon niya naminaw hasta yung liwat ko no may gabi na Okay, may paras. Katikim gyud ang inyo ang mga Nakadungog siguro to ba nakadungog to sa ingon. Ikaw ra gid mo makuanan Tio. Ikaw gid mo makuanan nato last utan kay ingon pa nimo sa ingon nimo Tio. Nalimot ang Murag mambat. Ito murag tigre dito. Okay, isog kuno kayo mangtas unday kayo. Mayong gabi diha nimo ingko dons gikan ni Josar may gabi di mo diha kuan Don Tasyo. Greet ko sa akong asawa na minaw pod karon si Ami Ruiz Ilumbaring ug sa akong liwat. May pa mo napay liwat. Kami Tio Badok ani. Paliwat mo tani. Ngita pa mig ligwat-ligwatan ani ron. Ngita may kaligwatan ani. Ato ka nang iligwat dito sa lipak. Ikaw na nag-ipit sira ba? Murag tiki nga pilit. Oy, tuko. Shout out po ko sa mga Bankida family o Punsi family nga mga gwapuhon. Mga gwapuhon gini sila. Pakpakan to ni mga gwapuhon. Labi na atong mga ka-viewers karong gabi una. Mga gwapuhon gini sila. Mayong gabi sa tanan, shout out ko sa Saldon family sa Bagting. Gikan ni usa ni Tio di na ko makuha niyang Isod man kay ngalan niya. Palahadi. Jade man siguro na Jade. Alap-up guro ni sa pa Jade Pala binali yang ngalan na bahala na mo dia oy bahala na mo Bulagaw siguro Bulagaw. Bulagaw. Thank you so much pa. Thank you for watching my gid si Tio pod mo kuan mo Arithmetic. basa og binali. Hi DJ, paki-greet sa Abila family. Thank you DJ. And shout out sa Salon Family Bagting, maayong gabi sa tanan watching from Cavite City. Sa Cavite din si Ma'am nanukad karon sa ato ang live Tio. Nya gikan usab ni Ma'am Vivian Ampong pagkapait. Pagkapait. Sa bulan nga dili nako makabut o gusto ko nang kabuton og ilabi na sa inyong tapad nga bituon. Good eves mga DJ. Coming from Vivian. Maipon Ma'am Vivian ulit kinason diha Ma'am Vivian. Kinason atong sugbaon. Kinason taga kani man si Ma'am Vivian bisag ganahan na magpalaag dito ko ba. Kinason si Ma'am Vivian. Basta day yata ang dama dito pila ka kabo Tio. Abantihan na to, Usa ka bukag nga ani ka dayon usa pud ka bukag nga katong sing atin ko katong mahal ba? Katong mahalo no pilion. Ang katotoang ko Tio, katotoang sa tay. Katong murag nagiway bitaw ko. Nagiway nga dagko sa Tio mahimong budyong. O kato. Kaya sa kamoy salom dito sa kuan kantil. Kato nindo Tio katong buta-buta. Katong buta-buta lamito. Makahubog lang. Makahubog. Karin mi Ilumbaring tama po kayo ma'am. Galing po kay Inday Mayula kag Babanwa. Ingko Dons, andam na akong radio para balak sa akong amigo. Kumbati diha. Dire. Aya pagbugal-bugal diha ba? Ato sa basahon at pati ang mga text dire ato. Sa mga text 0907-944-5857 atong basahon ang ilang mga text dire Tio. Adi sir ginato papasahon si Tio ato gyud patrilingan kayo. Patriling kita, patriling. At katong kaning minuto na hining dating ko karing maot man ako na puro na nindot ay. Karing kuan akong balakon. Pa-shout out ako sa Agalot family, Lagpak family o Saldon family diri sa Cam. Salamat kayo nimo Madam. Duda ko si kuan ni. Si 919 si Madam Mari siguro ni. May gabi yung oras sa may Cam. Okay ra ko akong balak bahala dili mauna basta dili lang maulahiin ko. Salamat kayo sa imong pagsabot quick ha. Karon na masinabtanon na ni si quick quick nabut anak samot. DJ Badok pa shout out ko ni Ate Kitkat gikan ni 191. Oy. Nawara dito ni sa Cam. Sunod lang ko partner ba o ginsan gini daga lupadida yung partner. Mao lagi. Kan sige tani. Ingko sunod akong balak pwede duhaon. Pwede kayo duhaon imo ang balak.
Basta daghang kang balak. Mayong gabi ko dun soy ug tiyo badok mo greet lang ko Tatay GC Caballo, Nanay Luzminda, Commander Quick, Madam Flor Vincila, Patril ug sa tanan nga naminaw karon sa DXBD 101.3 FM, the voice of the Pitan. Silhig Airline. May gabi lang kuan na. Tatay Mario. Ni pa, shout out yung tanan diha. Sa Maylin na po. Kaya matud pa diri ni Kuanti murag si Tirso guni pabalaka si KitKat o gugmang gitalikdan. O, salamat kayo sa imo ang text sa kuan kanana ang Tirso. So atong oras niya bante naman ta sa pagkalas 8:08 kagabion. This is the time na ang inyong gipaabot nga mubalak si DJ Badok. Di nagyod sa ato ang atubangan. Atubang nagyod sa atubangan. Di ay gikuha gipadala na nako police station kauban taga barangay og si Marky kay dili matug-an sa tinuod. Mo na bahala. Putay accomplishment. Ano sila po'y nadakpan di ay. Okay, mga kadi. Di na nato lang ngayon ihatag. Usay title si mong bala karon tiyo? Kuanin ko kaning handurawan nga dili makalimtan. Handurawan nga dili makalimtan. Ipaulay na ng isa. Oh, ipaulay. Fly high man isa, fly high. Fly high din na isa. So dirita seryoso sa tiyo. Oh, sige. Seryoso. Okay, mga kadi. Balak ni Tiyo Badok nga naguluhan. Handurawan nga dili makalimtan. Tanang ginatan niya. Pasensya na sa mga kuan na minaw karon sa mga slide guys. O kita practicing pa ni. Dili gayod ako malimot sa gidangatan ning akong kapalaran. Gisakit, gikuso-kuso sa mga balod sa kapakyasan. Gianod kaoban sa mga gapnod sa pagsulay. Nawalay hunong pag-agos ang luha sa aping midagaiday. Dili ko na unta ablihan pa ang panid sa akong kagahapon. Apan gitulisok kining kasing-kasing sa kasakit sa atong sugilanon. Dulot sa kabukugan ang gapasan nga nitaroy ning dughan. Ilimbungan sa gugma kining akong mahuyang nga balatian. Dili tiaw ang kasakit nga gitingal mo nga kanako. Kasing-kasing puno sa kaguol ug mga pagbakho. Adlaw o gabi walay pahuway sa paghilak o pag-ampo. Nga unta mahanaw na ang akong mga kasakit o mga kasubo. O bathala, magkawala gayod mo'y kasing-kasing o kaluoy. Nga gitugutan mo ang binuhat nga sakiton ako dayon. Asa naman ang saad mo nga ang tao magmalipayon? Sa ibabaw ning kalibutan nga puno sa malimbungon. Daw dili ko na maantos kining pagsulay nga gipas-an ning balatian. Buhaan na lang ako og hunosi sa kinabuhi ning kalibutan. Aron dili ko na mabati pa ang tumang pagdangoy-ngoy ning akong dughan. Aron mapapas og mahanaw na kining sugilanon sa akong kapalaran. Pagkanindo tas bala ko Pasensya kay practicing ba magidain ko bisag kada Sabado sige ra kita practice ani kay kita kay hanaw. Sige ra basi ako tiyo. Practice kita sige.
mga balak diha katong mga nanay ug tatay diha. Abante na mo diri mga kadaboys, mga listeners nato diha. Padala nyo inyong mga balak. Dala inyong balak. Okay, doon naman tayo mga kuan po, doon naman tayo mga pipila ka oras para sa tuang programa nga balak. So ato nang mabasa diri. Ato pong mapaabot sa tuang mga tigpaminaw na doon na pa pudi ay mga mahiligon sa balak tiyo. Tanan pa pudi nga mahiligon og balak labi ni gini ato ang 27 reactors karong gabi una. Ayong gabi inyo diha. Bisan pag hinay-hinay nga ato ang internet apan nagpabilin lang gihapon mo sa pagsunod sa ato ang mga programa diri. Shoutout na po dati yo. Shout out birahin na pula diha. Gikan ni Ma'am Vivian, DJ, na ako tinagik nga balak apan naka-duty pa ko DJ. Sige og dili nimo ma-send diri sa ato ang live. Next time na lang po do, next time. Naka-duty din siya karon. Nani siya karon sa result yun, no? Oh, murag na result. Sa gabi ni mo diha, ma'am. Thank you for watching, Ma'am Vivian. DJ Badok, dili jud makuha inyo sa kanim. Dili jud makuha dito sa kanim yun kay bisag kay na diha murag wala man siguro sa lipo diha. Pati gani sa signal tiyo, dili kuan po lisod kayo dito. Live na kita ni sa live na. Sa live na kita magsalig ani madam. Ingko diri ra mo kaon sa balay kay nagluto kog balugkong. Uy, lindot pa kay nang balugkong tunuan Okay, tiyo. Bondoy. Ning kuyaw na Bondoy og magtuno nagkuan delikado na mo kaon kana. So kay Tarungan na diya doy ha basin ang katong balugkong nga dito sa Luis Balay nyo doy. Hindi po kumukaon na ng balugkong Luis Balay doy. patakara ra nagpamutos Bondoy diha. Kasakara na ba tiyo katong balugkong piliun niya katong tambok. Katong matambok nga gikan sa Luis Balay. Ayaw doy. Ayaw doy katorang gitos ni paan doy kay safety ra to ba. Kana rang gika lipaan katong kilid atong punong pero sumangil ni panguhag balugkong Bondoy tiyo. Oh, nang luot man siguro nas buho na. Duda ko dito naglayog-layog sa batang. Bantay-bantay. Ag puno nilang kuan diha tatay inting murag yan na po nang giluot siguro. Silingan sila. Bantay na ka doy. Ano on matikan man ni tiyo kay dako nig lawas inig taak ni tubig mura ni kabaw nga tuna. Kaya ko dito si tatay inting ato arag kabaw dito dai. Dai tara kabaw dito dai hawasa to kabaw yung paglandaw sa kabaw kay may sungay. Daga na lang daan. Hindi pa pagod na tong iro ni tatay inding. Inko. Si Badok mo ipabalaka kay gwapo. Mo lagi balak nanay kaduhang balak Nindot ani og pare ginas Bondoy pud rin ko balak mo siya sa buli ko na niya no. Ano yun na si Bundoy dire? Welcome na Di po na mo balak og dili kay na og kulapo. Ay, atong paim nun. Ato ang kuanan, atong punsihan ng ganing tuba. Iyang brang anak kulapo ra ba og katong Bino Agila. Abi na kong tiyo katong ba square ba? Ito square og sudlanan. Saka ito tiyo. Ginibra. Doy, may biin mo na doy. Pero og nalugkang ang dako ba? Taro nga niya. Duda ko nagsalapid-salapid na ni kay gikusi na yung kilid ya doy. Kusi ni kilid nagkasalapid-salapid ni balon turya. Bantay lang kang nauli doy. Ag balog ko nga dako ako ang giluto. Balog ko nga dako. Kasag lagi na, kasag. Tay. Kasag na imbis ibaligya ng kasag. Giluto na. Kaya si Bundoy bugoy-bugoy ni sa una tiyo. Kasi bugoy pating bugoyan awat Kay- kay manok. Kada na bitaw ko tiyo, kada na gawas ng manok waon ani. Gawas ng manok waon. Kanang balog kanini ang kasag bitaw nga igbaligya. Yan ang gipuon. Gipuon na niya parang luto. Di naman to mabaligya tiyo kay Iwang man to niwang. nagipo naman. Mana man dito ingnon na to si Uncle Sidro Sidro. nga. Niwang mo to ba kay nagipo. Iya ba nang Itoyo. gilanggos. Eron lutoon bugoy dudoy. Muna dako og lawas ni. Dako og lawas ni. Yung amigo iniglabay to sa kuantiyo iniglabay na to sa Lubanaw tiyo lakagon ko na tayo ni Talag Sanggol. sa nang puyog lumanaw na dis ko lawa na siya ug gago Ana siguro. des lawan ay. Siya ug Patog tara iya din ng gihipi-hipian ng dako kayong kasag na sa kuan dampa. Yung planuhan na niya tiyo kung saan niya paghukot. Saan niya pagkuha na diya kay na magbantay. Yung bantay dia. Samtang nagpaabot ka nga kanu sa anak nimo magipo ng kuada doy. Ukit-ukita po tong bangos. Agto sa piskasada. Idol sa kasada. Ukit-ukita po to.
Okay, di na ta maglangan tiyo. Ato na yung basahon ng lain na sa mga bala karong gabi una. Pagina po na ko. Oh, ato ang butang-butangan gini. Butangaan gid. Uy, maayong gabi day sa ato ang suking tigpaminaw karon diha sa may Lamatik. Ato ang mga kadi diha, sila ni Kuya Romy at Tito Imas, sila ni Bansky, sila ni Tatay Bibi Turtal. Tay, maayong gabi inyo datay. Sila ni kuan diha ni Jeep Rocks, saya ang mga Junakis diha. Jeep Rocks dugay-dugay na pud nga wala nakabalak si Jeep Rocks. Maayong gabi ni mo da Jeep Rocks, kauban ni DJ Juping. Sila ni Ati Magdal diha sa inyo ang mga anak. O kusab dito sa may Plasanan, sila ni Boy Wakwak, ni Boy Sagob, Nanay Merla Andag, ni Nanay Ami, sila ni Kwanda, ni Aileen, sa iyang igsoon. Sa mga bata nga mga makulit dia, si KG Boy pod, mayong gabi inyo dia. Busy na module sila. Busy nagbudyo lang ato ang mga kabataan karon. So sa mga gustong magpa-shout out, live ta karon ha, DXVD 101.3 FM page. So wala pa nag-share, i-share ninyo ang ato ang live mga kadi. So karon kay nagpadulong naman ang ato ang kuantyo, ang ato ang Valentine's. Unya do na po nag-request ganiha nga magbalak lagi ta og Valentine's. So atong ihatag ning Valentine's nga balak. Yan kay Valentine's man sa sunod Sabado hagmil na po ang Hugmil na po ng kuantyo. Hugmil na At po, na unsa kay kakugnan ba ka kang kining ka munggusan, kahumayan, o ayaw lang po tao na. Kakugnan. O, ayaw lang pod kay Katol biya kay ng kugo. hapit na ra ba puting ani. Dito lang mos kamaisan kay di ra kay tantong katol. Bahala na mo. Dirita sa ato ang lain na usab nga bala karong gabi una, naguluhan kini siya og Valentine's alang ni sa ato ang mga suking tigpaminaw nga nag-request usab nining maong balak. Bira tiyo. Ang adlaw nga gikahinaman sa mga ulitaw ug dalaga. Ang adlaw nga gihulat sa mga balo ug gipangbiyaan sa mga asawa ug bana. Ang oras nga gipaabot sa taong gipakilig ug gipaasa. Puliki sa pagpangita, Valentino ug Valentina. Valentine's Day kung atong litukon. Apan Birni Santo kung wala kay halugon. Apan mas labaw kang malas kung partner mo gitunghaan karon. Kay magmantinil gyud kag sampay ng sudanon sa imong panihapon. Valentine's Day nga daw kalag-kalag sa gugmang nangamatay. Kasing-kasing gidulaan ni Dudong ug Inday. Gugmang gipaasa sa mga tabaghak ug inatay. Ngamo ari ug mao ra gyud untay timos ug bugtong kalipay. Tinggawas na usab sa mga silipan. Sa mga kanahan nga walay laing kalingawan. Nagpantay sa nagpahipi ilalom sa sagingan. Igo ug hikatlan ug sa engkanto hibuyagan. Kaming mga single nga walay sakuban. Magdagkot sa katol, magbuntag taman-taman. Maghangad sa langit, Lord, asa naman? Ang gisaad mong kalipayng patas ngari sa kalibutan. Kaming mga balo, igo ras pagpaghupaw.
Kay gilumutan naman og naglutok ng kalimutaw. Nagsudong sa mga tabaghak nga nagparis-paris way mga kauwaw. Nagtalagak ang laway murag tabusaw nga gitugnaw. Pagkapait sa Valentine's kung wala kay makauban. Puno sa sura sa mga marites nga kahigalaan og silingan. Apan dili bali kung wala ko'y halugon og pakurugan. Basta busog og butirik kining akong tiyan. Valentine's Day. Mo to siya Valentine's Day tiyo. Sa Sabado ani murag nahagmil na. Nahagmil na ang tabil. Delikado gyud. Wala bantay-bantay mo ha. Katong mga walay partner, saon taman nga mo magyud na ato ang kuan kapalaran. Nawa tay mga partner pareha mong tiyo bado karon nakaitom. Tambong lang kita ni. Tambong na lang gyud. Igo na lang kita sa pagtambong. Pa-shout out di ay ko sa naglanda diri sa Maycam. Sila ni Tata Usias, Kuya Archie, Kuya Arlon og Bobords. Gikan ni 919, ni 191. Bali, mahinoon ako. Uy, congrats di ay tiyo. Kato bitong last tandem ninyo ni DJ KitKat. Katuto ang Real Talk. O sa Webis to, katong Real Talk. Katong naghatag bitaw ko og tulo ka lingaw-lingaw. Ibuto biya gito pagkabuntag. Katong 316. Ibuto siya pero sa STL. Ingam to si Bundoy ato sa line ni. Ingon si Bundoy tiyo ba nga. Sure ka na? Sure? Oo, ni-reply ko ato ni Bundoy nga. Kada na ang mga numero ha. Nahus-hus na akong purol og tinaya na muna akong gihatag aron maamong pun mo. Natsambahan na buyagan tiyo. Igawas dayon pagkabuntag. Basta kanina betong atong ipaghatag nga kuan tiyo way klaro manggawas. Tinabaghak manggawas gid siya. Tulo man to ka numero. So katong wala katong nakalantaw sa live ni DJ KitKat ug ni DJ Badok ang sa Webis Real Talk. So congrats ninyo og nagkuan ma to nagpatsamba. Pero wala mo nagpatsamba to. Patsam raman. Ya may gabi day diha sa may kuan day sa may sakayanon ningko. Ni Nanay Consisa diha og sa iyang partner, may gabi niya da sige paminaw din ko. Mga katong ayaan man kuan ni DJ Sweetie Pie siguro to. Oh, katutuwa lagi ingin siya nga always gisang nagpaminaw diri sa DXBD. Thank you so much niyo diha mayong pagpaminaw. Okay, Madam Christine po diha may gabi diha madam. Og si Cardo, napalaw gid taon to sila gabi itiyo kay perting kuana pod kusog pod ko padagan gabi igod kay ipuko pa ulay ato tong Starix tiyo kay kuan man sakit pud sa mata. Pulhot ng pugo kay pagkapoy po to sila ikaw kay kalisan sa mo na kuha isar ka bukito. Ang lambay taon. Daghan pa ako na inong tubig kung sa mong kuha kay itong isa ka buhok. Ikaw may gimala sa tiyo. Oh, yan si Madam Pudrong Salom po. Oh. Agit tayo ko agihapon. Duda ko murag nakapanaan siguro. Nagali mi katian. Basig nanaan sila pud gabi itiyo. Ambot basig nanaan sila daan gabi yung nang balas. Oo. Malas-malason basta nakapanaan na ba. Una kung gusto mong manaan, ayaw mong panaan pag gabi. Uli kaya na pwede naman gud mananin ko basta magkuan nga gapas kato mga lawit-lawit. Dirito sa ato ang mga pa-shoutout ato sa ning hatagang tugtagad. Pero og agbalog Inday Sal Mayula kag Bagbanwas. Thank you kay kani Ma'am Karen May Ilombari. Inko shout out si Peter Daginutas og JR Pons nga tag-iya og Bayabasan. Tag-iya na kita sa Bayabasan diya sa May Tugaya. Wala pa nang toko imong FM sa Tugaya doy. Di ba magpahimo man siya FM sa Tugaya tiyo? Oh, magpahimo kuno siya. Unsay ang station manager dito diyan? Si Bro. Yang programming director si Inday Josephine. Income doy. Mag-sale store rin tagkasag. Mag-sale ka balugkong rin doy. Good evening, Ingo Dudsoy, gikan ni Ma'am RC Uyos. Thank you so much, Madam. Thank you for watching, Ma'am RC Uyos.
Salamat, May salamat. gabi dia, madam. And also to Ma'am Lilibet Kalalang Igiya. Salamat kayo sa pag-watch sa ato ang live. Sa mga wala pa nag-share, i-share nyo atong live. Sa wala pa nag-react sa ato ang live. Sa mga OE, kanang mga OFW ko ba nya dol ng Valentine bisag na sila pa kuan ba no nga bisag pakanon lang ko ba no. Oh, bisag i-surprise po tata nila kanang tiyo, mga no? OFW ba i-surprise Oo. na rin no. Kay mas nindot pag itong i-surprise tabisan nga Ginagmay. ginagmay lang at least nakita nato nga doon na sila i-effort po nato ba. Oh, Kasi dahil tiyo nga maabot ang panahon nga kita po mag-surprise po sila. Basi. Ato na to sila ang balay pakuratan. Pakuatan hunggalo. Ang dala ipuspos ng taro. Pasawan dito sila o pasuhan. Good evening ninyong duha. Maayong gabi po nimo Ate Lilibet ha. Ayong gabi. Then gikan usab ni Bibot Martinez, good evening watching from Manila. Ayan, Manila. Ato tag Manila tiyo. Ako, pwede naman tamagapit sa siguro ko. Ganda, ngita tag trabaho dito ba? Daghan pang trabaho dito sa Manila tiyo. Dagko pag sweldo dito. Thank you for watching to Bebot Martinez ha. Thank you so much sir sa imo ang pag-watch atong live. Sa wala pa nag-share sa atong live, i-share ninyo atong live. Og pa-shout out pod ko nila Mama Dayen dito sa may dawo og iya na lang mga kauban. Chris Nami di ay ni DG Badok. Si Madam Chris Nami Gomez. Gabi ida sa may cam di ay. Mga kuha mo ng partner KitKat siguro diya. Yan ang mga kasangkayan diya, mga kautod. Diyo Badok, practice mix perfect. Salamat kayo ni Siliger Line. Practice ko no, mix perfect. Ana ra gid na. Always may mag-practice ni Tiyo Badok. May unta Tiyo Badok no og si Nanay Nimpa man hipod siya diri. Mubalak ko no. Ato pong pabala ko si Nanay Nimpa kasi Dudong. Si Tatay sige na magkanta. Oo, si Tatay kuha naman kana na ang maas naman. Si Dudong Takishi gipakita na pud niyang talento gabi, grabe po. Di gyud makunan, di gyud tupngan si Dudong Takishi. 6 years old. 6 years old pa lang pero maay na kasi mo kanta po to mari to diri magbisikleta to. Duda ko tiyo na po makadungog na putas lain aning planeta nga magkuha pa sila kapuya siguro tiyo. Kung kanila tiyo nga doon na tay size anyos diri mo kanta. Duda makadungog tani mo nang kuya pa kanta. Dirita sa kuan. Good Puhon Badok. Puhon kuno ingon man Lilibet. Good kanang puhon malimtan man na. Ay nana gina. Good evening, watching from Manila. Ayaw og ari kay may COVID daghan. Adi tapad tuon sa Manila tiyo. Sige, di lang tamad to. Dire lang tas dapitan tiyo, bahala nagmanuway ta dire. Pero ta bahalag mang maligya ta dire banisil og kuan, raw-raw din pumongon. Usa raw tiyo. Pait man siguro na. May na kay tambal spas mo pait. Ayaw og ari lagi. I thanks you mahuman ra jud ang module DJ. Module ka? Lagi. Balik na ang kuan. May lang unta mo balik siguro. Kay taon ang mga ginikana naglabad ng ulo. Nag-chat na ko tiyo ba? Ingon siya, "Ingko dun soy." Ako'y pangutanan nimo nagpatabang dahil sa module. Unsa kunoy binisaya ng squeeze. Ay squeeze murag replyan ako tiyo. Kanang squeeze kanang murag gikumot, kada na ang gilubag, basig mo na siya, dulo na siya. Yang utana ko giingnan ako siya nga pag-Google. Ana siya nga wala monggoy kuan, wala internet. Wala listan sila karon tiyo. Dayon, sunod na pud tiyo ni PM na pud nako. Ni PM na pud ngutanan na pud siya. Nalimot ko to yung gipangutanan. Basta ni utron na pud siya PM, ngutanan na pud siya sa module. May gani do na ko yung data kay naka-Google din ko, naka-answer din ko yun. Naka-answer din ko. Isa daro kay mga bata rin maghinambungay ron pabrightay silang ninahan. Sa mama na. Mama na. Sa diha mga mama pa maghinambugay sila mga bata. Karon mga bata na maghinambugay. Kaya na 100 ko. Bright akong mama kay na 100 ko. Morang mga mama na muna bahala si anak. Naman po yung mga kwantiyo nga ilag yung anak mo yung nag-answer. Abag-abagan ko katong mga bata ko kayo murag nanay ra gid mo nanay ra gid. Labi to mga kinder, mga daycare ana dapit grade 1. So usahay mo, kwan po si nanay mo. Circle. Bilugan ang tama at wastong sagot. Kagabi circular po din siya siyang partner. Circular. Mamauli man gani mi diha sa Uwawon. Uy, taga Uwawon din ni si Sir Bibot Martinez. Thank you so much sir, mayong pagpaminaw nimo diha.
Dirita sa mga pasyaw, mga kwantiyo, nga nag-watch sa live nga wala na ako makita ni Ma'am Cecilin Ladista yung nilay. Thank you for watching, madam, at waning mga OFW. And also to Lilia, and also to Ma'am Nora Galanido diha sa may Linabo. Salamat kayo sa pag-watch ato ang live. And also to Ma'am Maria Gina na pigkit Palpagan. Wala na ko makita sa ato ang live. Dire sa ato ang kuan. Okay, ang atong oras niya banti na sa pagkalas 8:33. Si Tio Badok na pod ang mubalak. Si Tio na pod. Kay wala mas Ikaw gihapon una ikaw yan ako napit. nakabalak na mo ko atong Valentine's, Tio. Ya atong oras ko naman, half hour naman. So ato na lang ihatag ang lain na usab nga balak ni DJ Badok mga kadi kay kini kuan kanina ang ganahan ko ani. Kay Ay, murag taga Marapong na yan si Kuano, Ma'am Karen Pero Baring. taga Marapong. Okay, kani Bibian. May pagpaminaw sa atong mga suking tigpaminaw diha sa may Marapong ha. Thank you so much niyo diha. Pa-shout out Karen May Ilumbaring from Marapong, Sibutan. Sa Marapong. So, doon na tayo mga amigo diha sa Marapong, mga Dialogo family. Sa title ano mo ang balak yo? Tingin ko kay sabay mo ni sa paro-paroji ba? Paro-paroji. Paru-paruji. Paro-paroji. Kini karon mga kadi ato ning paminaw ning balak ni Tio Badok nga sabay sa uso. Sabay sa uso. Paru-paruji. So sa katong mga mahiligon og paru-paruji diha, di ana gid ni ang di ana gid ang inyo ang kuan kana na ang gikahinaman sa tanan nga si Tio Badok mo'y magpauso aning paru-paruji nga balak. KitKat mo tanin ko. KitKat mo na. tani. Ayaw na ihatag ni KitKat. Sulod na dire kat ikabalak ani. Ato ning ipabalak ni DJ Badok kining kuan. Wala na sila ani Tio. Kita mo ni original na to diri sa DXBD kay ato ang mga balak ato ag yung kaugalingon nga komposisyon. Wala kita nag-awat-awat anang Dita mag-google sige gulo-gulo. Di na taan ang gulo-gulo Tio. Doon na maputay mga kuan kana na bitawng ang pachamba nga mga pacham. Hilig man gud ni Kuya Romy ni Tio Badok og pachamba. Himog balak ba? Labi na wala tay gibuhat. Machambahan ra bagid pon. Machambahan na kadugayan. Mao nang di na nato lang ngayon mga kadi ato na yung paminaw ni balak ni Tio Badok nga naguluhan og paruji. Fly high, mga fly high. Fly high. Paruji. Kanya kanay ko may gabi dahil lang kwan nilang yung naro da mi siging paminaw dahil slag balak dahil lang yung Robert ug niya Amy may gabi yung horot ya. Diya sa may kwan, sa may Antipolo. sa may Antipolo. May gabi yung tanan dia. Hilig ko na sila kwan ay paminaw. Paruji. Paruji. Diri ra nila makita sa DXBD. Fly high na fly Na high. doon na tayo mga nagkalain-lain diring mga tagik pasiaw o balak sa kinabuhi. Kanay mo tinabaghak lang. Tinabaghak. Tinabaghak na. Tabaghak nga mga kuan. Katawa to ron si Kuya Dinjo. Ato ang programming director. Tabag Piskoy, membro. Piskoy ang ato ang leader sa mga Piskoy. Founder sa mga Piskoy niya si Kuya Rumi pod ang founder sa mga singkuhan. Pero singkuhan sila tiyo kinsihan man ta. Payong gabi ini mo dia partner. Pero si partner Kuya Rumi ba? Musta na katuya ang samad gabi. May gabi kining. Duda ko ato partner murag ko ana to kanang nang hugot na to yang pangos. Muraga supa-supa na turog udlot sa bayab. Tambalan ra nagpaikos wala ra. Dila ka kumpiyansa partner ha kay basing makurita ng imong pangos. Sakit ra ba kayo? Delikado. Samot gina sa tuhod inko. Kwan sakit kayo. Dura ra ba unta to sila bala karon nga tubag-tubag tiyo? Amo ning balagong KitKat ron ba? Pwede man na ninyo balakon dito kay naamang dili man gud nga kuan naamang gud sila sa kuan kana na ang naamang gud sila sa dunay sila yung mga gipang kuan kanang gihimo. So magbalak mo karon tubag-tubag kamo ni DJ KitKat. Amo to balak magana tabaghaka mo dito. Ang title sa ilang balak kay Badukat
Badukat ang ilaang kuan title silang balak. Kay si Badok manug si KitKat. Ato nang paminaw unya dapit ha. Doon na sila balak. Pagdukan si KitKat siguro ko. Ayo pahalata kay daghan na minaw diri daghan na minaw, daghan ng kwati Naglili. oo daghan naglili ay palata badukat ang title silang balak karon. Lang pagdukan. DJ KitKat sulod na diri DJ KitKat kay doon na mo'y balak yung balak ni DJ Badok nga gititulan og badukat inyo tong kanon kada na ang tubag-tubag mo karon. Ha DJ pa sinaha ko anak bi proud ko anak nga balak DJ Badok ikaw gagama anak DJ Badok perfect. Si Inko may gamaan na si Inko. Oh, si Inko may gagama madam tabaghak. Mga tinabaghak madam Bibian. Si Ma'am Bibian ato ning pangayuan pug balak si Ma'am Ayaw Bibian. ang balak. Kana nang tinabaghak pud yo. Oh, tinabaghak pod Ma'am Bibian. Pawala sa kwan ba pawala sa kalaay. Gikan usab ni Sir Ray tara manugok ta mga DJ. Torang isa hilig pud panugok. Mayong gabi sa tanan gikan ni Annalisa Comiso. Diha man sa may turno si Madam Annalisa Comiso. Napa ba nang kwada sa malamig Madam? Oy, sa mga wala pa nag-react sa atuang live ha, heart react lang dyan, mga kadi. Para na mo ni DJ Badok nga walay partner. Matambong lang ita sige ani, tambong lang. Igo rin tambong. Naka-black gani mi kay igo na lang gimi mo tambong. Matambong lang yun ani. Munay sinyalis nga igo na lang yun mi magtambong. Dalagtaro. Ulan taon lang guys magtinuhi kay. Kontiyo idig aksyon tuhak. Bonal is lahat. Lugay kay mo tuhak laray pagbira pulihan. Unsa na tiyo pildi pulihan. Murag si Bundoy na pildi pulihan. Yes sir, open kayo everyday. Open kayo everyday. Taga-air gud ta na ang sakto. Pwede ba magka-sexy ka na siguro si Annalisa Comiso man siguro matindira rin ko. Oh. Patilawa mo diya Ma'am Annalisa. Isa katong biya lang tiyo no. Niadha mi gabi pero nanirado na pud sila kay Alas 12 na pud siguro to ato ko. Yan ha dito gabi ito nilabay rami. Humana mo kadasma katong iro labay. Masulo na to si DJ KitKat. Nana si DJ KitKat. Yatag nang iya ang bahin di atiyo. Kay tubag-tubag ni siya nga balak. Atong ipabalak ni DJ KitKat ug ni DJ Badok. Ang title sila galingo-lingo man sa inko. Badukat. Murag wala ni siyang mod. Wala sa mod. Wala na on mod ay ni na on mod. Naumod ay ni DJ KitKat. Okay, no props. Karong Sabado DJ Badok, mubalak ko tinabaghak. Karon. Mas nindot to taing ko na mo ari si Madam Bibian diri ba no? Ato ra ihatod diyo. Balag ihatod diri ni kulit si Madam Bibian. Ihatod ni manager. Pumunta na ko ni Mama Ivy. Kanya magdala mag-isa ka bukag nga kuan kinason. Nikad. Away problema. Ani nikad katong Dinagsaang ba sa saang dayto bot pasabot ni Tio Badok kaniya. Agday gaway-gaway ba? Saang labi ka subaon. Kita po palanguyon dito sa kantil. Okay ra unta basta walay tuyom. Na may tuyom. Tuslo katong sampot anong tuyom. Abril ko no Tio, Abril sila 11 AM to 8 PM. Dito sa malamig sa may turno. Basi day ganahan ni sila mo kan Tio kana na ang mo sponsor na to diri Tio. Ato ni sigihan dayon og. Sigihan nato nagbanatan nato. Sigihan na itong shout out sa mga taga-dapitan ha. Gusto mo mitila og mga sa malamig adto lang ta dito sa may turno. Diya kanang mag-date yan magpalamig siya dito sa dito na. Karang magkuan gusto mo kana na ang mugaway kayo. Hamugaway nya murag semi-exclusive ba. Adto ra ta dito magpalamig sa may turno. Ilang kang Ma'am Annalisa Comiso. Income Tio. Napamanay lang balak diri Tio no. Napamanay tayong balak karong gabi una. Ato sang basahon ning mga pa-shout out diri be. Sa magbasa dito. Akong balak sunod minahal kong pinangga. Minahal pa niya din pinangga pa gyud dubli na. Ingon ni quick. Ingko pabalaka akong darling kay maminaw ko. Darling ni mong KitKat nga wala man sa mod karon na on mod man ni si DJ KitKat. Duda ko ni Tio ko ani gipaasa siguro ni. Paasa mo guro ni mo Tio. Isa man si DJ KitKat. Wala naman si Pasay, ipasuhan. Oo, tuwag kay ipasuhan ito ni Pero.
Sa wala pa nag-share sa atong live, i-share nyo atong live mga kadiha. Then sa wala pa nag-react, react na mo, palupad na mo mga heart. Kay basin di ay kita ang manag-uban. Taman matapos ang kalibutan. Puhon DJ ha. Nangandoy jud ko makaanha puhon. Makabot ra lagi tikad XBD kabuton tagyud ka puhon. Sige kay maghulat. Andam kami ni Tio Badok sa paghulat kanimo madam. Wala dili lang sa adlaw nga balak. Oo. Basta mga Anytime. Anytime kung doon na kay panahon pagbisita diri sa Tanasing ko dre Bernes, Sabado, Domingo. Benes Sabado Domingo na. Bernes, Sabado, Domingo nasing ko dre. Si Tio Badok every day. Every afternoon, Every 3 o'clock. afternoon? Every afternoon, 3 o'clock. Kanta mga ganito. Oh. Ang dami mo paabot ni mo diri madam. Aron mahatagan kas maayong pagdagan. Siyempre, namnam. Matik na. Thank you so much sa ato ang 33 reactors karong gabi na. Ya di na nato lang ngayon. Matag na puntag laing bala karon. Ato na pong balakan ni sila Tio. Ato sang basahon ning kuan. Mensahe diri ni Terso. Pabalaka si KitKat kay tubagon nako na? Tubagon ko no ni Terso. Unsaman mo tawag ka biters kay mo balak pud si KitKat. Kana. Okay, so pwede man punta dunay tay on the spot nga balak atong hagiton atong mga suking tigpamilya labi na katong mahiligon og balak. Kung doon na mo yung mga balak na nga gusto mong tubagon pod sa mga DJ diri sa DXBD, ato nang hagiton nga tawag mo. Sulayan na tubag-tubag ng inyong balak. Pwede maginatiyo ba? Pwede. O pwede na. Maghimo ta diri mga tinabaghak nga mga kuan ba. Pawala sa kalaay kinabuhing way lingaw. Pwede mo balak among tubagon ng inyong mga balak niya. Tubag-tubag ta. Og ako'y makabalak og tinabaghak DJ. Maulian lagi na si KitKat. Ingon pa ni Ma'am Vivian. Maulian Ang problema na sa partner nako kay hapit naman ko ang date. Oo, hapit na. Munang nagtinabaghak siya. Oo, nagtinabaghak na mo na magdate pa mi ugmain ko kay Oh. pagka Lunes lain naman yang Kahit ni kadita Domingo mo ugma no. Diya katuday kuan gustong mo bisita diri ugma labi na to sa mga couple. Kung gusto sila nga mo appeal sa programa sa Dear Dr. Lab, pwede na to sila i-guest diri ugma. Couple. Kanang couple. Abante mo diri 1 Katong to manag- 3 PM. Katong manag-uyab or kanang mga asawag bana Dili bisag nang or kanang mga kuantiyo kanang mga tigulang na. Kanang mga naabot na sila 20 years sa ilang panag-uban, 30 years, 40 years, 50 years. Pwede mo manhi diri og mga adlaw special. sa programang kuantiyo, sa programa nga Dear Dr. Lab. Pwede sila mo guest. Special edition man ko. Oo, special edition. Kung doon na yung guest kung mga adlaw, pwede mo manhi diri. Okay. Ato silang himamaton, ato silang hinabion tiyo. O mga couple o mga pungkol. Wala tungkol tiyo. Mga couple o Couple. mga adlaw mga Couple. boys. Gusto mo guest sa programa ni Ington Soy ang Dear Dr. Lab, abante lang mo dire. Oh, Basta 1 PM siya mag-start naman 3. 1 PM to 3 PM. Kaya kung basid da itiyo og mga adlaw pod ipakanaog na sa mga hurado ug kinsay ma-date ni DJ KitKat Pero gan sige ko kay wala kay partner ko. o kinsa po'y ma-date ni DJ Wala kay Badok. partner kay murag na ako ilakaw ani. Lahi na mo tiyo. Lit hoy mo nang imo ha. Lit hoy. Atong oras alas 8:50. Atong ihatag ning lain na usab nga balak karong nga gabi una tiyo. Balak di siya sa para ra gyapon ni sa Valentine's. Naguluhan na siya tiyo og Valentina ning akong dughan. Daghan na kay tang Valentina ganiha Valentine's karon Valentina. Ning akong Valentino unta Valentino. wala Valentino ani tiyo kay si DJ KitKat man ta tumoy mobalak og Valentino ning akong dughan. Kaya si DJ KitKat kay Wala sa mood. wala sa mood. Naumod. Naumod man.
Tungod si DJ KitKat duda ko lang ni panihapon. Wali ba ka gisugo ni palaban ni Mama Dain? Ipalaba siguro ni 2 ka sako. Gidala ka dahil na nila na ilang labhunon dahil sa Almas laundry shop. So sigurado nga ang ilang labhunon dito. Dali ra kay mahuman. Inigkuha nimo isulot lang dayon. Oh, sulod dayon kay diretso man ugat yo. Umot pa kaya ang labhan dahil sa may Almas laundry shop. Ato din pasalamatan atong tigpaluyon ining ato ang programa. Congressman Pinpinoy, ang Liz Water tubig sinihan nga dili mahubsan, ug ato ang iPrint Digital House ug ang Margie's Meat Shop. Kanibutang diha sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Dons adto ta ila ka Herman, mahubsan nato ilang punong. Sige, adto ta dito. Wala man to ikuan sila dito, man to shotgun. Wala iro po. Oh, wala po iro dito. Basta delikado ra ba mga kadi basta walay iro. Basta walay iro gani ng punong kana nanay putil. Delikado ta na ha, basta nay tagkidigira. oh, nay tagkidigira di nagkatang tiyo. Delikado ta na. Lagubo ta pirmi. O nang bantay ninyo daan kung mabanti kay mo punong ug nay iro. Kana okay ra way kuyaw. Pan-ara na inyo pan. Pero gulay iro, delikado na. Kuyaw na tiyo. Kailangan na sa tikonis. Good evening sa inyong duha mga looking good, good looking DJs. Pa-shout out po sa mga mahal kong kapatid na si Bibi og Sunny El Camil dia sa Buaan, Sulangon, Dapitan City. Watching from Caloocan City, gikan ni Ma'am Angel El Camel Ruado. Ayan si Ate Bibi dito. Bago para po ito nag-birthday si Ate Bibi. Ayong pagpaminaw ninyo diha sa may Buaan ha. Si Ate Bibi nga di man mahibalaan nimo tiyo nga taas na og edad. May bawaan nga senior na. Oh, kuan man di ay Looking good po kayo. looking good, looking 30s. Naa pa sa mga 31. Pura po ka ng wow. Wow, Philippines. Kusog pa kayo to tiyo mo. Buto. So pag ito mo Machine gun. Thank you so much ha, maing paminaw nyo diya. Shout out ni Peter na ginutas og Bundoy El Camil nga gipangita sila sa mga tag-iya sa mga manok. Tanawa lagi. Bawaan na. Doy. Miguha lang nyo da ang kapitan na, Doy. Miguha na ang kapitan. Okay, di na ta maglangan ato ding ihatag ning ato ang katapusan na ba ning balak tiyo? Katapusan niko kay 8:54 na. Oh, wala naman tay igong oras so ihatag na to ang katapusang balak karong gabi una para na lang gini sa tanan, para sa mga nag-request, para sa matong mga sukintig paminaw, para sa nag-share, para sa nag-react sa ato ang live karong gabi una. Naguluhan kini siya og Valentina ning akong dughan. Dili na maihap ang mga gutlo nga natunas sa pagligid sa mga panahon. Dili na mubalik pa ang mga baha sa kalipay nga mihuros sa atong panag-uban. O dili na manumbalik ang kasadya o kahayag sa mangit-ngit kong agianan. Tungod kay pinangga kong Valentina, wala ka naman sa akong kiliran. Sa akong dalan nga ginasubay karon, walay tino ang akong pagadulngan. Sa mga tunok ug sampinit, nga pilit akong gisamaran. Sama sa pagkahanaw, mungari sa akong kiliran. Alaot kaning kasing-kasing ko, nga nagpadayon sa pagpangga diha kanimo. Alaot kining mga pagbati nga dili na gayud masuklian mo. Alaot kining gugmang gitagana nga alang raunta kanimo. Sayang ang mga damgo nga ikaw lang unta ug ako. Wala man ako'y gahom pariha. Ibathala.
Wala man ako'y gahom para ibalik ang atong panahon. Apan gamhanan kining alimpatakan, aron handumon ang atong kagahapon. Dili man manumbalik sa saktong panahon. Apan magpabilin kang lunhaw sa dughan ko karon. Kung aduna palang untay gahom sama ni Bathala. Huggan ko unta ang pagtulo sa mga luha. Tion ang mga tubig sa kasapaan sa pag-antos. Nga maoy nagsugnod sa nagpasilaob sa tumang kamingaw. Apan usa lamang ako kaulipon nga walay gahom sa pagpugong sa badlis ning kapalaran. Busa dawaton ko na lang ang tanan nga walay pag-alinlangan. Nga wala ka na ning akong kiliran lakip ang atong mga damko nga manag-uban. Hugma ko kanimo, dalon ko na lang hangtod sa akong lubnganan. O ato ang katapusang balak nga naguluhan, Balintina ning akong dughan. Dalo na lang nato sa lubnganan ng ato ang mga pinalangga tiyo. Labi nag ato lang ipanagkot ito ingo. Ato na ipanagkot talaga to sila tiyo nga hinaot unta nga do na ra pud tay mga kuan. Gakos-gakos. Di parehatan ni Bundoy nga Dako kayo. dako kayo. Dako kay gugma. Dako pag gugma, dako pag tanang dako. Sana all dako. DJ shout out nako GR Ponce nga nagalugit sa si DJ Badok o ganina namunot natanawa lagi. Si DJ Badok ganihan namunot then si Kuan po si Ponce naglugit. Ugma ni mag-uling na ni sila. Domingo, mag-uling na ni. Lunes ani income na income. Income na Lunes. Tumba ng galon tuba. Isa ka galon tuba. Isa ka galon. Isa ka galong tuba. Kulang ra. Kana bitang magmarcha ka tiyo. Kanang magmarcha ka. Isa ka galong tuba. Gikulang ra. Hili kay si Bundoy yan. Si Bundoy wala yang kuan kang tuba. Oh, tuba. Buntag tuba. Manihapon rag tuba. Ay nga po ni mo dado yan. Lami ba ng tuba tiyo? Labi na sa gulag tuloy. O kana na ang kanini ang tuloy kining diwit. Kalami ayo. Puli ta tiyo, gutom naman ko. Diwit lami kinilaw tinulan ng diwit yon. Tamo kayo. Labi na tong sambagon tiyo, dalawang tong Maria Oray. Dalawang tong Maria Oray ng sambagon tiyo ba? Na Bundoy. Na Bundoy. Ato na gigito. Kung mo na mo kuan na yon, mudaot mo na basta na dagko kay bugkanon. Ay, pas kay ni Bundoy mo tayo hop ano na ang tinapok ng bagol. Bisan pag masudlan na yang ilong mga kuan kanang abog tayo hop gina. Krang na tas motor tiyo, bit-bit din ta kuan, sambagon dagko. Dalo na to dito, bukanon og sambagon. Dalo to Maria Oray. Kay kani si Bundoy, maayo ni kani mo tayo hop ng baga. Parang blower lang si Muda. Wagi kay dag-anan doy kay kami man gyud duha ka 500 doy. Nanay kan ug wa kay data doy, di ka kabalos. Ato ning kanon tiyo, ato ning buti tingon diri og basig napay mga pa-shout out diri. Agoy dili day mo balak mo hilak na lang ko. Hilak na lang si Quick kay dili gid mo balak si DJ KitKat. Hilak lang sa karon dak. Hilak na lang sa Quick kay Salman. Wala pa kita mahimo ani. So wala naman mi igong oras para mabanti pa ni Tiyo Badok ngadto sa unahan mga kadi kay napupos na nga ato ang 2 ka oras sa ato ang pagpanag-uban. Munang katotoang karon pa naka-tune in atong ipahinumdum nga kini itong programa nga mga tagig pasiaw ug balak sa kinabuhi. Madungog ninyo ni matag Sabado alas 7 sa gabi hangtod alas 9. So 2 ta ka oras nini nga maong programa. Og inyong mabati si DJ Badok, si Ingko Dunsoy og si Kuya Romy nining maong programa. Nga doon na po tayo mga kauban po sa buhat nga magbabalak. Kaya atong hagiton, atong hangyoon, ato ang mga suking tigpaminaw nga kung doon na mo'y mga balak, ipadala ninyo sa ato ang live, na sa ato ang live, DXVD 101.3 FM.
Pwede po ninyo ipadala sa atong cellphone number 0907-944-5857. Pwede po ninyo ipadala sa personal number ni Ingo Dunsoy 0910-7933-534 0910-7933-534. Pwede po ninyo ipadala dire sa ato ang nahimutangan sa Lawaan DXVD 101.3 FM. Arata sa Lawaan mga kadi, pwede nyo itunol dire mismo sa ato ang istasyon. Di ba, Dok? Okay, wala naman kilmi igong oras ani mga kadaboy. So salamat talang kayo sa mga nagpabiling nag-BODI o sa mga naminaw karon sa mga monitor. So may gabi na lang og happy birthday dai sa mga nag-birthday karong adlaw. Okay, may gabi sa og daghang kay salamat ninyo mga kadaboys. Og sa katong wala po namo ma-mention ang inyong mga pangalan atong mga suking tigpaminaw ha, pasensya pud kayo kay agi sa kadaghan di na ginamo pod ma-memorize dayon tanan kay nagukod po ta sa mga oras. Diya sa tanang nag-request, sa tanang nag-share, nag-react, nanawag o nag-miss call, nag-text, suking mga tigpaminaw, sayod mi bisan katong wala nagtawag, nag-text, naminaw ra sa tuwa nga programa, naara gyud gihapon sila pirmi sa DXVD, nagulat sa mga programa diri. Ya basin pohon sunod bulan, mubalik na ang normal nga kwantyo no. Balik na ang normal nga program. So doon na yung mga program siguro sa buntag, hangtod na siya gabi. Hopefully mubalik na ang normal. So hangtod sa sunod pohon, magkita-kita lang gyapon ta. So adto na kami mga kadi. Ni Tio Badok, manamilit na kami. Pauli na kami sa pinakapungkayang bahin sa kabukiran ug magasakay ni anang huyuhoy sa mabugnaw kagabhion. Aron magtagik na usab kami sa mga balak. Busa kami nang hinaot nga sa amo unyang pagbalik ikaw nagpaabot. Kaysa kalipay hilbihan ikaw man ang among paghahalaran aron sa pagwagtang sa imong mga kagulanan. Ini na lang si Ingo Dunsoy, dili gwapo, dili macho, apan amigo sa mga tao sumbunganan sa tanan. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna, sa samang istasyon. Salamat sa ato ang programming director o sa ato ang station manager Charles Perolino. Enjoy the rest of your evening. Bye-bye. I love you all. Wow, chop chop. Sa pagmaya, kintukan ko sukat maangkon ko ang ugmang mo. Misalit ako sa imong panumpa. Bye-bye. Salamat guys sa mga nag-watch at live. Thank you so much. Bye-bye. Ako ang butong himaya. Huwag kumagdahong lamu ako. Sa laing binuhat kamukoy mo. Makakon